Mayong buntag ug malipayong balaang adlaw ipapahulay natong tanan. Manghinaot ko nga kamo karon diha naas ka piskays panglawas ug maayong panghuna-una. Salamat kayo mga kaigsunan nga hantod karon may panahon patang makaminsahe sa pulong sa Ginoo. Kay naay panahon nga moabot nga ang magminsahe sa pulong sa Ginoo pagalutoso na. Muna atong pahimuslan mga kaigsunan nga makaminsahe ta sa pulong sa Ginoo haron ta makapaambit sa atong mga kaigsunan alang sa kaluwasan. Kay kung magbantay kas mga kasuguan sa Ginoo, giingon man ditong bulahan diha sa Isaiah 52:2 o 56:2, gaingon man nga bulahan ang tawo nga nagabantay sa adlaw ipapahulay sa dili pagpasipala niining mga adlaw. Mao na mga kaigsunan, di ako karon diri sa Lower Ata-Ata Sibulan. Ako ra usara diri kay di amang ko sa akong payag kay may mga buhi na ako diri. Harong tuon-tuon mo pauli na po ko dito sa ubos sa Diversion Road at bang sa Kanse kay naa diha akong balay. Mga kaigsunan, muhanyo ra gud ko ninyo mga kaigsunan nga magtuon ta sa pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Ginoo matud pa sa Salmo 91:4 ningon dito, sa iyang mga dagang magapasilong ikaw o tabunan ikaw niya, sa iyang mga pako magapasilong ikaw ug ang kamatuoran mo'y kalasag ug taming. Baling ukiha mga kaigsunan, nang magtuon ta mga kaigsunan, kay kung di ta magtuon mga kaigsunan wala tay hinungdan mga kaigsunan. Matud pa diha sa Juan, basaha ra gud ninyo mga kaigsunan, kay basig makaingon po mo nga pataka pula man sulti. Dili pwede ta magpatakag sulti kay kining pagmensahe sa pulong sa Ginoo diri pang Facebook makaulaw na hanto sa atong pamilya. Unya wala po tay kaayuhan sa paglantaw sa Ginoo kung magsulti tas walay kamatuoran. Kay abot ta bisan asang dapita, abot ta dito munang ang atong isulti kamatuoran mga kaigsunan. Basahan ninyo mga kaigsunan, Juan 7:49. Juan 7:49 mga kaigsunan, bantayan ninyo na. Ningon ang balaang kasulatan, apan sa mga taong kumon nga way alamag sa kasuguan, kini sila mga tinunlo. Umatinunlo ka mga kaigsunan, wa goy hinungdan mga kaigsunan, wa kay pag-asa. Kay balaang kasulatan nga gaingon nga kining mga katawhan kumon, kini ganing kumon mao ni naas kadaghanan karon nga wala gatuon sa balaang kasulatan. Ang ilarang ipalabi, pangitag kwarta, makasapi, uban manguwat sa atong mga kaigsuunang kabos. Muna gipalabi karon. Muna nga ningon dito nga apan sa mga taong kumon nga walay alamag sa kasuguan, tinunlo. Naapoy di puta makaingon mga kaigsunan nga way alamag sa kasuguan kay gabasa pos balaang kasulatan. Naigiingon diha sa Oseas 4:6, malaglag ang akong katawhan tungod sa kakulang sa kahibalo. Tinuod bagong kulang sa kahibalo mga kaigsunan, nganingon man kay inyo manggisalikway ang kasuguan, isalikway ko usab ikaw haron dili ka mahimong akong saserdote. Kung mingon gani nga dili ka mahimong akong saserdote, saserdote ka sa kaatbang sa Ginoo. Munang ningon dito nga kay imo mang isalikway ang kasuguan, isalikway ko usab ikaw hantod sa ikaupat ka kaliwatan. Hantod sa ikaupat ka kaliwatan. Basaha ra gud ninyo mga kaigsunan, Oseas 4:6. Haron po mo kung inyo nang ibalik-balikon, mabasa man gud ninyo mga kaigsunan.
ningon dito sa unahan, ningon dito nga apan ang nagbantay sa kasuguan panalanginan ko hantod sa linibo ka kaliwatan. Munang salamat kay mga kaigsuonan. Gahuna-huna ko mga kaigsuonan, unsa kas inyong paglantaw nako mga kaigsuonan, kay ako di man pud ingon nga makakaon ra man po ko mga kaigsuonan. Ang akong mga bata amuram po gani ga suporta nako. Munang salamat agud mga kaigsuonan. Naa po ko'y gamay mahimo, gamay ragud kay mahimo mga kaigsuonan. Kay di man pud pwede magsalig pulaman ta kay abi kay suportahan ta. Naa tay gamay mahimo kay moabot ganing panahon nga ang atong mga sakop mag-igihanay na wanay mo suportar nato. Naa po tay gamay madangpan. Munang di ra po ta magsalig ang ato pag-ampo ra sa Ginoo nga hatagan og mayong lawas sa atong mga sakop nga makapangita sila kay sila may gatubang ining mga daghan pang alantuson ining kalibutan. Mingkong alantuson mga kaigsuonan kay nakita na mga nato ning atong sitwasyon karon. Munang mangandam ta mga kaigsuonan kay moabot ning panahon nga lisod na gud kayo ang atong kahimtang ining kalibutana. Ngano man mga kaigsuonan, daghan kayo mga kaigsuonan nato nga magailog kay gusto po silang musulbad sa problema sa kalibutan. Pero ang tinuod mga kaigsuonan, dili masulbad ning mga problema mga kaigsuonan tungod kay si Satanas nasayod nga hapit na ang iyang katapusan. Musamot pagani kay hapit na iyang katapusan. Mo nang kita mga kaigsuonan mangandam ta, dili pangandam nga magandam tag armas. Ang atong ipangandam mayong mga binuhatan o pagsunod sa kabuton sa Ginoo. Kay ang ato rang kapag kamaayong binuhatan, trapo ra man na sa paglantaw sa Ginoo. Ang pagsunod gud sa kabuton sa Ginoo kay proteksyonan ta niya. Matod pa diha sa pinadayag 7:3, gaingon man ang pulong sa Ginoo, ayaw sa ninyog dagmali ang yuta ug ang dagat ug ang kakahuyan, hangtod nga amo nang masilyuhan ang katawhan sa Dios. Ikaw gani karon mga kaigsuonan, kung muli kay nakasala nya maluluyon ka sa atong mga kaigsuonan, mapinsada nimo samot nagdautan ka kaniadto, isilyohan ka sa Ginoo karon. Munang mga kaigsuonan, ayaw ra mo kalain mga kaigsuonan, mangutana mo nga ano mang gaminsahe ka, isuhulan ba ka? Ang tinuod, wala ko'y suhol mga kaigsuonan, kay kinsa po'y musuhol nako. Unya, naapo ko'y prinsipyo mga kaigsuonan, og swelduhan ko nga muingon nga pagminsahe karon sa pulong sa Ginoo, apan ayag isulti ni mga pulonga, maayo paywa ko'y sweldo mga kaigsuonan, kay taguan ako ang kamatuoran. Kay kining adlawng Sabado, daghang gapugong ana, mumangganing lutoson is katapusang mga adlaw ning gasulti ining adlawng Sabado. Kay sa unang panahon, gipang lutos ning gabantay sa adlawng Sabado ug nagatuon sa balaang kasulatan, gipang lutos na ni ipang patay, ipang dauban na ng ubang mga Bible. Munang salig ragutas Ginoo mga kaigsuonan, buhat tag unsay kabuton sa Ginoo, haron ta maproteksyonan. Munang salamat kay ninyo mga kaigsuonan nga nagsunod. Daghan ba dai kong mga parente, mga pabayos na makita nako sa Facebook, baling daghana, di lang nako tanan
Basta ang baing daghana di ay ta. Daghang kita kayong mga parintim na salamat kay ninyo. Dapo yung mga parinti nako dire sa Valencia, mga Das Balugo, mga Sumanoy pamilya, mga Murta pamilya. Kay Murta man akong inahan niya, ang akong lola inahan sa akong amahan, Sumanoy munang daghan di ay ta niya. Ang labigong importante nga gasunod tas kabuton sa Ginoo kay dres kalibutan mga wala raman ta nya. May unta nga magtuon tas balaang kasulatan ug atong tuhuan nga ang si Jesus nga atong Ginoo gaandam og luna didto sa langit, matud pa diha sa Juan 14. Muna nga ningon siyang dili magkaguol inyong hunahuna, inyong kasing-kasing, salig kamo sa Dios, salig pumunako. Munang duha ra gyud atong saligan mga kaigsunan. Salig mo sa Dios, salig pumunako. Duha ray saligan, muning kanang giingon mga kaigsunan nga Trinity, wala na kay ang ikatulong rangko dito sa langit kaniadto nga gihulog na dire mao si Satanas. Muna nga giingnan ta sa Juan 17:3, kini ang kinabuhing dayon, ang inyong pagpakaila sa bugtong matuod nga Dios ug kang Ginoong Hesukristo. Duha ra gihapon sila mga kaigsunan. Maayong buntag ug malipayong balaang adlaw ipapulay. Manghinaot ko nga kitong akong gisulti mga kaigsunan, gipaagir na diri nako, pulong na sa Ginoo, mabasa nas balaang kasulatan. Mayong buntag ug malipayong balaang adlaw ipapulay natong tanan.